Mga PUJ drivers o mga operator sa Paho Terminal, Nitiyabaw sa gilagway nilang di makatarunganong pagduma sa terminal, labi nang parehong may biyahe karon ang mga traditional PUJs o modern jeepney o gapo pareho ra ang ilang mga ruta. Si Luan Merondina sa report. Lang tok driver. Adili na po hindi. Nalakdown man dire. Dito man mandawi. Baka malagay istorya. Ang atong tuyo dinhi nga magkasinabot adili. Mitumaw ang tensyon sa pagsugod pa lang sa tigom uban ang mga driver o operator sa traditional jeepneys tagduma sa Paho Terminal, City Planning Officer, CTMS ug kadagkuan sa United Drivers Operators Transport Cooperative kuno. Mityabaw ang mga drivers sa traditional PUJs kay bag-uhay palanggani silang nakabalik og biyahe apan nisamot na sila og kaapiki sa pagkuha og mga pasahero sulod sa terminal. Ang mga traditional PUJs gitugutan lang makabiyahe gikan sa Lapu-Lapu apan kutob lang sa duha ka mga mall sa Dakbayan sa Mandawi. Samtang ang mga modern jeepneys nahatagan og special permit nga makalahos ngadto sa Bulacau. Linya ra mo gyangyo. Magangay mo linya. Oh lagi. Be una ako no be. Sila na ang kudut ko na Jimol na Barpol. Nay Bulacau na Himol. Pila may katabang na mo diya. Ang sa amo nga side pabor me. Prangka lang ha. Pabor me. Nganong mo ko pabor? Ang amo ang ruta diretso mi og Pardo. Bulacau Pardo. Well ang kamo kutob ra mo Park Mall. Una-unaan ninyong makadaghan kung kinsa may piktuhan. Ang amo ba or inyo ba? Samot nga naminosa ng ilang mga pasahero kay gitugutan man usab ang mga modern jeepneys nga makaagi sa first bridge, inay nga adto unta sa second bridge. Ako ni ipaabot gihapon nga concern sa mayor kay siyempre ang LTFRB wa tay kalibutan ang sinitabo nato diri on ground. May mga modern jeepneys usab nga matod sa mga operator wa mosubay sa ilang rota. Ma'am, karoon na ako ba kay kuan ba kanang kani siya nga kuan kanang plate number GEN 9965. Mao ni siya magbalin-balin siya ruta. Botong ni offer ko lang per nga scan bridge sa pagyon. Kay wala man nabutang sa kuan. Pwede man ta mag-agi ato sa gasa pero karon naka-indicate na mo ngadto nga full bridge ang yan. Mo nang gitawagan na ako si ma'am. Apan gipahimangnuan usab sa City Planning Officer ang mga PUJ operators nga dili himuong grahian ang terminal. Nabantayan sa City Planning Officer nga may mga PUJs nga dugay nang gipark sa dapit apan wa mo biyahe. Misaad hinuon ang mga PUJ operators nga kuhaon ang naasoy mga PUJs. Ug hayan mas lapad na unya ang luna aron mapalinya ang pasulod og gawas nga mga traditional jeepneys ug modern PUJ. Isip win-win solution na sabutan sa duha ka habig nga mopahigayon og usa ka semanang dry run. Diin maglinya na gayud ang tanang mga PUJs ug modern jeepneys aron dili na maginilugay sa mga pasahero. Ug sulod usab sa usa ka semana nga dry run, pareho na silang muagi sa first bridge. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.